Ang pangandoy ni Pablo sa pag-adto sa Roma. Roma Kapitulo 1 versikulo 8 hanggang 15. Una sa tanan nagapasalamat ako sa akong Diyos pinaagi kang Heso Kristo alang kaninyong tanan, kay ang inyong pagtuo gipanugilon sa tibuok kalibutan. Kanunay akong nagaampo alang kaninyo, ug nasayran kini sa Diyos nga akong gialagaran sa tibuok kong kasing-kasing pinaagi sa akong pagwali sa maayong balita mahitungod sa iyang anak. Kanunay akong nagaampo sa Diyos nga kon mahimo itugot niya nga makaanha ako diha kaninyo. Nangandoy gayud ako nga makita ko kamo aron ikapaambit ko kaninyo ang mga grasya nga espiritu hanon nga makapalig-on kaninyo. Ang buot kong ipasabot, nga magdinasigay kita pinaagi sa akong pagtuo ug sa inyong pagtuo. Mga igsuon, buot ko nga masayran ninyo nga makapila na ako magplano sa pag-anha diha kaninyo, apan kanunay lang may nakababag kanako. Buot ko nga mo anha diha aron nga diha usab kaninyo may mga tawo nga akong makabig nga mutuo kang Kristo, sa mausab sa akong nahimo sa uban nga mga dili Hudyo sa mga lugar nga akong giadtuan. Kay may katungdanan ako sa pagsangyaw sa tanan nga mga tawo, sa mga edukado ug sa mga dili, sa mga adunay kaalam ug sa mga walay alamag. Busad ako gayud ang akong tinguha nga makawali usab sa maayong balita diha kaninyo sa Roma.